Mga kapuso, karong butaga sayron ta ang kinabuhi og journey sa usa ka toy collector sa Cagayan de Oro. Di tiaw sanglit sobra 300 na ka mga duwaan ang iyang nakolekta sukad pa kaniadto. Sabay tang ila-ilahon si Christopher John Liao. Chris, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Good morning, Sir Sai, ug sa atong mga viewers. Okay lang. Bago ra gid ko mata. Namata lang ko para diri sa ato ang interview diri. So, thank you kayo for inviting me. Alright, kay nakasaktong kahimtang karon Chris, maayo gyud ka na. Pero unang-una, gusto namo mabalaan, paunsa ba nagsugod kining hilig nimo sa pagkolekta og dulaan? As I can remember, bata pa yun, akong mami manggod, kung bata pa may ginaplatan gid niya. And then ako manggod as atong bata pa ko, gusto kong mura gina-keep bitaw. Dili ko kanang tong type nga bata nga abrihan nya o bali-balihan mga ulo. So I like organizing and collecting stuff. Murag gid ko siguro nasugod. And also murag influence na pud sa akong mom o dad, kaya akong father kay mahilig collect mga eagle na mga related na mga items, akong mga bags, mga yan. Chris, kinsa o unsa pud ba ang una nimong dulaan nga nalakip na sa imong collection karon o para nimo unsa siya ka importante sa imong toy journey? Siguro dili siya akong pinaka first nga dulaan, pero ang dulaan na niabot hantod karon since I was 8 years old, Final Fantasy 8 na mga Bandai Extra Nights. So katong Final Fantasy 8 is a video game. So kana nga video game, isa sa pinaka paborito gid nako nga games sa PlayStation katong bata pa ko. So katong nagka-figures ko niya, like murag lahi ang feeling og happiness na nahatag sa ako. Lahi man gud tong murag makupta na tong favorite characters niya, makita bitaw nato. Murag didto gid nagsugod akong hilig na murag ganahan ko mag-collect sa akong mga Final Fantasy figures. Karon Chris, nabalaan namo nga anaan na sa sobra 300 ka mga dulaan ng imong nakolekta. Asa ba kanila ang pinakamahal ug tagpila sab kini? Ang pinakamahal is wala pa diri, pero ako nang nabayaran, na-order na ako 18,000 pesos, 1/4 scale na Doronjo statue from Blitzway. Pero ang pinakamahal diri sa Balayron, kani Sophie Pia statue, it's 10,000 pesos. From Soul Calibur 6, so limited edition siya. It's made by Pure Arts. If familiar mo sa Soul Calibur na game, mo ni si Sophie Pia, ang main female protagonist. Sa akong favorite character po sa Soul Calibur. Ning bago lang Chris, nagpahigayon mo og CDO Toy Show kung asa gipasigarbo gyud ang mga dulaan all over Mindanao. Alang kanimo Chris, unsa ba ang mga maayong butang nga nahatag sa imong hobby kanimo, labi pa nga naka-inspire sab ka sa uban? Okay, so ato lagi the form of investment, and it helped me connect with other people through CDO Toy Show, and isang ahar pod na mga tao ba sa toy collector, maka-create mo siya bond og connection. Like ang CDO Toy Show grupo may ana CDO Toy Zone, so murag daghan may members bitaw. So dito no, murag all ages, all walks of life, or tanan pobre, walay dato, magkinausap ta tanan kay pareha man tag hobby. And also nakapa-inspire pud ta sa atong mga atong mga higala diri sa Cagayan de Oro, pamaagi sa CDO Toy Show. Any message Chris, labi na sa mga otaku o weeb community nga very active gyud karong panahona, lakip na sab sa mga gusto sab mahimong kolektor sa nimo? Siguro this is para sa tanan, general. So ano lang din akong maingon, 2 words: passion and budget. Passion, why? Dapat ka passionate dili lang sa toy collecting, any types of collection. Dapat passionate ka kay if murag ibog-ibog lang or murag tanang awat-awat lang, di ka mo lahutay ana, murag either imong ibaligya or pasagdan lang nimo. Dapat imuhang heart to add to, murag palangga gid mo. And number 2 is important gid siya, budget. So dili lang ta pataka og palit kay ang uban lang gud mahal. So dapat ato pong naan atong mga personal needs, dapat tay savings, murag dili ta mo gasto more than we can afford.
Dagang salamat Chris sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Continue to inspire people. Daghang salamat Sir Sai og mga atong mga kapuso na nanaw karong buntaga. Mga kapuso, standby lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.